Diyos kong adlaw karon kay lami kay akong tulog kagabi. Indot pa jud akong damugo. Ay, Mami! Good morning! Maria, asa man ka gikan? Oh, nganong ilabay man imong sagbot diha? Punita na. Agay! Yan ako gilabay, Mami. Kay dagan man ang sagbot, oh. Asa na si Claire og si Lucio? Nganong wala sila kapanglimpyo di sa palibot sa mansyon? Mami! Ang wala nag-duty si Lucio o si Claire kay wala na baya ka nagsweldo-sweldo. Dito na baya ka bulan. Pasagad ra ka Maria. Unsay pito? 5 ka bulan nila kay nagparcel kog 2 ka bulan nila katong nangupras ta. Nang saon na ron, Mami. Kisay maniligaw na kadagan na ng sagbot. Lagot medyo kong disay, Mami. Pagpamalit ako anong yaw, Mami ba? Nanapot siya ibang kong dudaan. Ayaw sa kong disturbuhan ang dula-dulaan nimo Maria. Wala pa magkupalitan ng pusil-pusil nimo. Mas maayo pa tabangan ko nimo og limpyo. Mami, oy. Dili man ako natrabaho, Mami. Dili man ko kabalo ng limpyo. Kung dili mo tabangan sa pagpanglimpyo, dili ta kapalitan sa imong dulaan. Ay, Mami, oy. Wala man akong trabaho, on. Tabangan ko nimo og panilig diri sa palibot sa mansyon. Sige na lang, oy. Mary, tabangan na to si Mami panilig, ha? Tara. Maria, asa naman ka? Ay, Lucio. Oy, Claire! Muduty na ka? Dili pa, oy. Kinapa ko gitiwas sa balay. Ikaw, mo duty na ka? Tingnan lang si Reyna ha, nga. Uman ako mo duty, kinapa ko itiwason sa balay ba? Na, parehas na Lucio. Dili ko muduty ron. Kaya perting daghanan akong lagunon. Ugma po ko muduty. Nga, matos ako ilalim pa rin. Kaya magbuhat akong sabon. Saon mo guni si Reyna good nga. Pasyalan gamang good ta. Magalis ako. Maulagi. Naimpas yun to si Reyna ron ba? Tara, oy, ato na ko. Mami, ready na ni Mary. Naunsa man ka Maria, puro naman dula na si mong nahuna. Dalaga naman na unta ka. Unsay dula, mi? Tabangan gani ka namon duha ni Mary pagpanilig no para dali ra ta mahuman. O sige, tabangin ako. Mas stress kung samot nimo Maria, oy. Mary, daari ka dapit sa gabi-gabi, Mary. Upo ka dira ha. Tapos, ibuto nimo na mga sagbot. Pastilan gini bataan nimo. Puro lang dula na sa nahuna ba? Pastilan ning bataan ni gihimo naman ang tarak-tarak ng silihig. Mary, tanawa ko, Mary, ha? Nyek! Ay, naniyon pang silig, Mary, para dali na kaayo. Tanawa ko, Mary. Nyek! Maria, di gyud mahuman og dali ron kay nagdula-dula ka diha. Naniyon man, Mami, para dali. Tanawa, Mami, ha? Nyek! Maria, dili na inganaon. Doon ra gud sa kuha kay tudloon ta ka usay tama pagpanilihig. Mami ba, tama na ganin niya akong gibot. Tanawa ko, dali ra kaayo. Mami, unsaon di ay? Doon ra gud sa kuha diri ka sa kong kilid. Sige, diri ko. Dire. Oh, ani ang siligno, gunitan mo si mong kamot. O, dara. Tapos, hinahinayon ni mong kahig ang sagbot. Anak. Anak. Oh, Anak. Ay, oo. Ala, kabalo na ko, Mami. inganaon ni mo pagpanilihig Maria kay para makakita kag limpyo si mong agi. Dili kay himuon ni mong tarak-tarak ng silihig. Ala, oh, Mami, oh, tanawa. Nalimpyo na dyan. Kabalo na dyan ko, Mami. Oh, dara. Mami, ako na lang tiwas ani, Mami, bi. Oway na dito. Dali naman din. Ayo. Limpyo sa kong agi, oy. Mami, humanad yung kong panilhig. Nya Maria, nakabalo na kaunsaon pagpanilihig. Yes, Mami. Mami, bantay ka ha. Palitan ko ni mo pusil-pusil niya. Parehas atong bagong nga dulaan po diti, soy. Na, makarinyo na sad kustong arawan ani. Pero bintaha na lang na naman siya nakatunan nga trabaho.